Welcome to my channel. So this is Mae Atis. So karon nga video is about tudloan mo na kung saon pagkilay. Then magkwanta og kilay nga murag microbladed or katong tinted imong eyebrows. Good for 3 to 4 days lang noon. Kung dili kay ka ganahan mo sige kilay everyday, pwede nimo siyang magamit. Especially kung maligo mo og dagat, di siya mapana, so at least kung nagyan po ka camera ready, nagyan po ka bisa mag dive po mo sa ilalim sa tubig, nagyan po kay kilay. And then so of course ako rin siyang gitry po and effective man po siya. Mo po niya akong gisulay sa patunami sa Boracay. Ako maitso na akong gisulayan na may mga kilay atong nga time, so wala na may kay sige nga the drawing kay kuan man na may kilay. So, igon na lang ming kuan, magaman mga butang na lang may lip tint like that, or at least kuan ra gyud mi camera ready. So, kinahanglan po nato i-test usa sa inyo ang skin at least 24 hours ang product. Wala ba may reaction, wala ba reaction ng skin ninyo di kanana like that. Kay ako gitry man ako sa akong skin og niya okay raman, wala raman po niyong napahak akong kilay or something. Hiyang raman po akong skin ato guys. So, ano yung product nga akong gigawit. Taw-taw na ni siya. Mga panapod. Bula na. Daghan kunod. Then, you can buy this one at Watson's. 75 pesos na siya. Then, need po data o small angle brush. Tubig o gamayng product ani niya. 1:1 ra iyahang at inyo ang buhaton ani niya. So kung medyo paste na iya ang dating, pwede na siya pang kilay. Kung bisa gamay ra ani niya guys, nani kadaghan na, pwede na siya. Okay. Ayun kana, inani kadaghan na. Kuan. Ya ang mixing na. Make sure kung magkilay mo nga wala may product on skin, like fresh gid yung skin, like wala dyan mga product like mga foundation. Hilam mo sa ka og kuan gamit og mga unsay mga sabon ninyong gigamit para mas mo stick gid siya mismo sa kilay. So, let's start. So I'm using small angle brush para kagamay kay suka ni siya makuan. So una, imo na drawingan usa ang kada edge sa inyong kilay. Ayun, hinahinay na po kung ari diri sa taas. Hinahinay mo drawing. Paingon sa taas. So, make sure nga, dili po kayo ka mo draw diri og maayo kay para at least naa siya fading effect. Natural ra gyapon siya tan-awon. Diba guys? So, inanira. Lagi din siya kay kung maligo ka na nakaykilay, hindi ka mag-picture-picture agyan minsan nakaligo ka sa tubig. Ngayon ni siya itong summer, so kung try na po siya. Ayun, hinahinay ka og paingon diri sa iya ang hinay mo tawag ani diri kaning dapit na sa ilong. Hinahinay ra nimo drawing. Pero fading effect dapat nipis na ni siya diri dapat. Dili yung baga. Ako din yung pagumangkon si Mae Atis. Anak sa kong magulang. Bago na ninyo guys para at least tagunan ang mga puan. Tagunan itong wala yung mga kilay. So, just in case na ay mga sampat, kuha kay tissue. Diyan. So, kanin siya guys, mura pa ni siya baga tan-awon ron kay wala pa man ni nawaswasan, pero once nawaswasan ni siya, mas na siya natural effect na. Make sure guys nga kung ikaso magalig
murag ni tipok ang kuan dire. Pwede ninyo siya waswasan og waswasan og tubig para walay mag-build up dire sa mismong brush kay magkabaga mo gud siya. So maglisod na kag manipulate yun kanang dala sa brush kung puno na siya ba pwedeng murag mabaga ang kilay. So guys, we'll wait at least 30 minutes para mas ma-absorb ang kaning product mismo sa iyahang skin. Kilay. So this is the finished product. Si ang kilay. Diba? Natural ra kay siya guys. Atong unang dragon yung kilay. Kana siya nga kilay guys. Good for 3 days. Pinakatas ng 3 days to 4 like that. So, kung manghimas, kung mangligo ka, ira ka siya, wala, kanang sabon para hindi siya mapanas, dali rin po siyang mapanas mo. I-concentrated nimo siya og sabon. So, maligo ka, dili na ma-part, Anto, magkakuha-kuha, mas ma-natural, pag na siya through. Guys, worth it ka, ayaw ang 75 pesos. Oh, magamit pag kapila to siya. Zay, kilay ang flake na Zay. So what can you say? Chada. Huh? Chada, well, thank you. Thank you. Thank you for watching. I hope you like my video. Please subscribe also to my channel. Thank you. Bye. Bye. Ano siya? Marunong ko siya si Marga sa kilay. Mon Dragon! Ay! Nako'y additional customer guys! Kaya magpakilay daw siya. Akong Ate Disi. Pani kaya ko ang gloves guys. Kaya buslot. Tawa. Buslot. Yan po ko yung kibrog gahulat halukan. Kasa wag gawin? Gaw na rin simud. Shout out siyang kuya. Almar. Mondragon. Buwan is niya. Di ba siya na ninyo ron? Wala ba siya po? Di klaro nito. Bitaw na. Hindi natin alam. Ano na yun, ano? Happy kayo mo. Palito. Malak yun ninyo good. Kung may kadala. Ay, ikaw. Muli klaro niya kung ka istorya. Nagpa-shoutout dito si Aloha. Hi, Loy. Aloha Regalado. Guys, another good news. Hanap ko yung customer. Avid fan ako ni siya. Dili na ako nakuha ko ang beauty, pero dili ko sure. Dili ko sure. So, welcome to my mother. Mother. Wala daw siya. This is my mother. Magpakilay daw siya guys. So, Ulaw siya eh. wala ko gabraw.